Asa man sa engineer ba? Dugay man kayo. Excited na kay ko sa akong mansyon ba? Kay dalo na ako akong baby boy dito. Pila na kabulan ang nilabay. Wa pa man si engineer. Gis ka man siguro ko anong engineer. Oy, ma'am. Oy, engineer Mayok, iniabot ka. Dugay na ako nagpaabot si mo. Anong karon pa man ka? Nalangay lagi ko dam. Kinapakag project ng gitiwas. Yan na human na imong plano. Oh, narada mo. Humana ka ni dam. Mayo, kano sa man nimo sugdan? Karon na gani dam no. Sige, ingna lang kog mahumana ka ha. Kay excited na kay kumupuyo sa akong mansyon. Sige dam, ako'y bahala ni. Lumiya dyan yung gani no. Kaya wala si engineer ba? Ay, trabaho eh. Gani no. Pero nga si engineer. Tikatik di trabaho. Dili kita masakpan sa tirada ni bay. Di lagi na. Pagkabot ni engineer. Trabaho din ta. Matrabaho pa din ng maro. Bugatan eh, paningon taman na. Ayun bay, ayun bay. Nga, kamusta na yung trabaho? Kapoy kay boss. Way pa huway ba ganiyaran eh. Way painit di Ner. Painit si mong mata. Asa mo yung purman day? Oy Ner, may to. Horot yung budget lagi Ner kay kabalo ba kanong? Kanang ligon jud nga pagkabuhat ba? Mao ba? Nya nang anong nangita man nagkuan, painit imong trabante, painit imo nga. Na may budget ana. Kabalo ra ka Ner no. Mahal kayo nga lublak ron. Tag 20 nang isa ni ron. Nya papainiton para ko sila. Pit ng init oh. Init na kayo na sila. O lagi, maom ka. Basta kay lead ko na tong pundasyon pagkatirada ha. Diha ka makaasa Ner. Basta ako mo trabaho, limpyo o garantisado. Por, nakalintan. Oh, saman. Pulido. Oh, pulido po Ner. Sige, kailangan mahuman na nato na sunod bulan kay si Madam. Atat na kayo mo puyo siyang mansyon. Pagman, banatan to ni. Oh, sige. Sige. Trabaho mo. Hindi ko ka nang gusto ng tapulan. Wow naman! Wow! Kini may porman. Maayo dyan pagkatrabaho. Sige, por. Balik na ko sa nadlaw. Oh! Wala si engineer! Water break! Engineer! Baway na dyan! Baway na mga choy! Por! Painit ba? Bitaw por. Hanga kay bawaw kayo, apil na pagsuba. Way painit niya, por! Por, sige na por. Init kay bawaw, painit ba? Gusto mo painit? Sige na. Haha, sige! Dito mo! Unsa man nga klase nga painit, por? Literal lagi na painit. Ay pag ako nang painit na. Gani no, gipainit na ni noon ta. Mao na inyong gipangita? Painit mo dira. Stay po to sa mo dia ha. Hello Ner. Oy por, kumusta to ang kanya? Nawag lagi ko Ner kay ato chiki dia. Oh, humana rin yung trabaho. Basta ako mo trabaho, Ner. Dahil ba ako nakingon sa imo ano? Way paltos. Sige, por. Isentra na ako si Gcash. Wow. Salamat, Ner. Salamat. Mga batos. Isend sa ko niya inyong mga Gcash kay sindan ratamo niya sa inyong mga sweldo. Yes! Paguntang sa nila. Indot kayo mo ang mansyundam. Human na kayo. Masalaygan jud ay kanir na og imong mga trabahante. Basta ako mo trabaho, Dam. Tara, palangan natin yung balay, ta. Tara. Gusto ka mga kita dam? Man Ronel. Tara, oh. Ngani natungkod sa akong 2 milyon? Bagay naman na si mo, Adam. Nganing na nga imo papuyo nana. Dili mo, Dam. Sama sa imuha. Bawal ka sa mga mansyon. Dapat, inunaan ni. Ay, ngunana. Kini ang bagay sa imo ha.